Welcome back to my YouTube channel! So, karon kanang, as what you can see, we are packing our bags. Yes. Ready na mi karon guys. Padto mi sa lungsod nga daghag kuting. Ang dim. Meow. Only 1,000 pesos. Okay, so matumig dimyaw karon guys kay mga ligo mi sa dagat. Yes, malayo mi dagat dito. And we are ready. Look at the family. The family are present. Yes. Tumungo sa loob. The daughter, the sister, the big sister, and Tama po yung the LV. where's the mother? Tapos, Mother. ay di pala hit stamp. So nag-ready na mi kay mularga na mi karon. A puller. Baliw sa kuno kog Sa sira. hardwares. Lang ba itong ilaw nga unlang nga taas bitaw lang nang baba storage. Pamay, for only 1,000 pesos. So karon guys nag-ready. Baliw kuno kog connect sa sis be. Yes, so we are now ready. Yes, look at the mother, the very sexy mother, and Christian Dior, big tote sister. bag, Christian Dior. So, madto na mi karon guys. Pamay, LV tote. Premium quality lang po. So, High quality pala. madto na mi karon. Gadgets, anak. Gadgets. Galhin mo yan. Yes, madto na ta. So, ready na mi. Where's the big brother? The big brother. Hey, big brother. Yes, the big brother. Yeah, ready na mi guys. Sakay na mi. Please, ako no baby. Oh my God. So, karon na. Wait. And the father. Yes. The father. Father. So, that is the father. Spirit. Amen. Guys, karon guys as you can see, yes, sugod nagka-traffic guys kay natanggong manggod may ari dapit sa dungawon kay kanang baha. Yes, so as you can see tanawa perti naghanag ka traffic og sa amo ang likod tuara kay lawom kaadyo dito sa unahan gumikan kaya pa mahuman ang karsada. Nag-uwan man og perting kusuga diri sa Carmen ganina. Sumuto nga, perting bahaa jud guys. Natong tan-awon ha nga. Tan-awon ta mo na ho. So, mo na siya guys. Kani na simento, baha na didto pod. Dapita nga, wa pa masimento, baha gyapon guys. Oh my God. Puno jud ron. Awog niwan sa daguhoy, kus puno po tong tabay ato. Dahil di ka bantay ba ya? Di maklaro kung saan asag init, hakbog. Habog na yung stare. Mga bistaw, ya ka ng mga ban, may nabaw. Bitaw di ano. Pujaw. So guys, as you can see, kung inyong makita diha, traffic na gyud na siya kaayo guys kay dili pwede nga magdungan-dungan may og lusot diha kay lam kaayo ang tubig baha. So tan-awon ni nato na guys, wa pa mi makalarga kay daghan pa kaayo na sa amo ang abante. Inahinay lang mi ana guys kay lawom na kayo ang tubig diha dapita. Atos unahan guys. Oh, nilarga na mi tan-awan ninyo guys. Kalanguyag kabaw guys. Tanawa pwede nang tunaan niya. May katunaan Kung gusto mo, tanawa. Umama ko din sa paan eh. Tanawa ang sakyanan no. Ni Yan kuan na siya kalawom overflow. guys. Pwede siyang swimingan. Katunaag kabaw. In fact guys, wala na ako nabitsuhan ay nag car wash sa sakyanan diha ganina. Nga na siya kalawom guys. Na yung mga multi-cab, mga nalumsan siguro na guys. Nalumos niyo? Kaya-aplihan man. Nalumos ni? Niya, kanipong usangan na sa una, kanang naka-green pod. Nalumsan siguro pod na, kaya panghawas man ang sud. Da, beli ka da. Mo na nga nilargo na minana guys. Ana bomb kayo ni. So, tuloy-tuloy na nga mo ang pagbiyahe diha. Nabawas ang nag. Hi guys! So, niabot namin sa Dimyaw. And, mato na to sa dagat karon. Kaya pa may sasakyan na.
And Way tubig ang dagat guys. nice na music, Bobby, please. Ay, makapiright ta. Okay, sa mga naong na ta. Daray. Wow. Hello, sister. So, mato na ta karon sa ato ta sa dagat. So, ari man niya gi sa kilid sa stage. Okay, so wala saan man limang na manaog. Okay. So guys, mo na siya no, expectation versus reality kayo. Kabi manggod ko og beach pod among dungan dinhi guys. So skenara man mi sa kilid sa barangay hall no. So mo na siya pormas dagat guys. Unya may ganyo kagligo ana nga puro lumot. Tanawang palibot guys. Green. Wow. No, gapo. Grabe kayo yung environment sa dagat no. Green ang color guys. Layo naman gud ang dagat ana naana dito sa unahan ba. Pag-abot na mo, nidagan ang dagat guys, kaya nakikita sila nga, oh my god, the big siblings. So dagko kayo mi guys. So muna nga pagkita sa dagat nga ninaog na may sasakyanan, nangatras ang dagat. So muna yung forma guys, layo kayong dagat. Unya, mauna na siya. Why mi maingan yung ligo diha guys, kamo man mi ilisanan kay diha man dai sa kilid sa barangay hall no. Ako expectation ba nga beach dili di ay niya karon guys tanawan nagfiniling na sad ko kay naka-discover man akong manghod nga nice slow mo sa ako ang cellphone kana mo video o nito kay na sa datong ka feelingon tanawa char moratag model pero dili di ay tanawa ni gatubang na ron pak okay tanawa slow mo na siya guys mo na nga nagpa-swipe kung tag slow mo be ang ayan baka punta tanawan ko na to guys. Okay, so sige. Wow! Model. Tanawa na to ha. Okay, in 3 2 1. Aw, wa pa di ay. Slow mo jud siya kaayo guys. Okay, matubang na naron. Wow! Very gorgeous. Tanaw na to na guys. Eps. Wow! Cream Cell Conditioner. Tanawan niyo guys. Wow! Char! Wow! Sunod sa galawa. So, mo to siya guys. Nagka-finiling po ko guys nga magpa-slow mo. Mo na siya yung resulta guys. Ang ako ang sinina. Terno sa langit. Unsa man na? Diyosa sa langit. Diyosa sa kawanangan guys. Tanawa. So, hi guys. Kanang nadyo ko bad news. It's a prank ra guys kanang wa mi nadayog pangaligo kay nahapunan namang gud mi guys kay na dili man jud pangaligo amo ang tumong diri sa Dimyaw kanang naara mi gianhi ba gibisita dinhi nya hapon man mi nahapunan naman mi so wa na mi nangaligo kay nanawara gud ang dagat guys layo kayo ang dagat nya hapon na mga hapit alas 5 kape na guys. So, pangutanan dito ko. So, mao to, na laman mi nangaligo dya. Next Sunday na siguro may maligo inig birthday na lang ni Gibo mga ligo atong bana sa manghod. Inig birthday na lang siguro mi niya mga ligo kay hapon nakaayo niya. Kanang wa man niya moy kanang layo na kayo ang dagat guys. Oh, tanawa. So you can see layo na kayo ang dagat so di na jud mi kan maligo nya manguli pa jud mi so epic fail kayo ang ato ang ligo ro no kay nahaponan man ta pero ano guni ka nang singit ra jud unta ning pagligo adi jud nimo ay priority ba nga ni anhimi diri sa Dimyaw so mo tong lubanan ta nahumanghod ningihi diha di man mi karon sa beach diha so kasi nakataga Dimyaw no katuod ani nga kaliguan na
So mao to guys, unja mora to gi-inform mo na kung wa may madayog ligo dito ra mi nagtamak-tamak kami sa dagat ganina dito. Okay, so mauli na mi padung na mi mauli sa Carmen. Padung na mi balik sa sakyanan kay nakiihi ra man gud mi diri sa beach niya. Karon na padung na mi mo balik sa sakyanan. Unya kanang kuan. Kanang mauli na mi Carmen. Yes, mauli na mi Carmen unja sa sunod na laman ta mga ligo. Kay wa pa pud gitugot sa panahon ng mga ligo. So mora to guys na na epic feel jud atong ligo ron. Gone wrong ang atong ang atong pangaligo ron. So mora na to guys, madto na mi kita nagsakyanan sa kalsada. So please don't forget to like and subscribe. Bye. Bye.